Ay, gliho ka na, di kayo mahulog ka tong cellphone. Yung display man mi, guys. Yung display mi sa ang bata nga. Siya rin nakahurot sa kuat, ligya. Papa, papom. Papom. Panja. Jadi dapat. Now, may basura na niyo. May basura dili. Dapat. Nih. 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 Pandil eh. Ada. Naraw. Saan na imong kuhaon? Ha? Abo, pasabot? Naraw. Tura. Tepat na ako. Hawa! Oh, ako ra! Ako ruwag! Hula. Mag-relax pa siya. O mag tulion ta kakaroon noon ah. Hello guys. Asang gunting? Duha na to ka bok, ipaglag-alaga diha. Ako ready, mama ready. Mama ra. Hawa diha kay matagakan ka, hawa. Hawa. Kadaplen, kay matagakan ka. Wala ka na easy, uy. No, no. Otro again. Again. Ha? 28 lobat.
To na yung tiil dira ije, Ginoo ko. Kung saan naroon? Ang tama na yung pagpatindog ije. Wow! Very good! Among EJ! Wow! Wow, wow, when? Pakog ka? Ay, pakog dapet. Waya, waya, waya. Awaya, kay giaway ka. Pom. Chop chop chom. Ito na siya. Taga-taka.
Tadam! Ay, si Mon. Asa gwapo? Ji. Uy, Asang gwapo, Ji? Asan gwapo? Ba? Asa? Asan gwapo? Yan ang ipataas. Patungi isa, Ji. Ako naman naging pang-uli. Nasuko na. Ji. Ala. Ambi na nagkuhan, be. Tindog. Ambi na nang... Kanang kuhan ba? Tinapaato na yung kuhan. Dito, de. Tubutang dito. Bibo to pisabi. Wala mo dispo di ay. Oh, bibong traffic wala eh. Traffic is stranded talaga. Naghuot ang pan ba? Ang mga sakyanan, mga kinara sa dapindalan, dito nang Nga mare hugot dahil lang yanan. Katulin sa rabi. Ah. Nya, pag magtabo ang Hilux o kwan, maghuot lagi daw ah. Tagay katong Hilux nga pula o Hilux sa puti ah. Naghuot man ah. Ang traffic abot sa basketballan. Iabot pwede sa purok uno aga gata dito nga traffic. Ano dapet? Layo ra kayo, dire ra sa ubos. Di na sa high school dapit ba? Grabe din nga. Buot, tanah ko di ay. Rin na si ate, kaya maglabas si ate. Si ate. Se, nagtugbong may mama, se. Si ate. Babam! Aman ka! Kau ka? Kuya. Lagarag tubag. Babay na. Babay daw. Nababay ka? Ni kuya?